Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundi sa iyanong mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang iyanong mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Ngayong adlaw kanatong tanan, mga higala ko nga naa sa nagtanaw nining atong video karon. Welcome kamo sa ato ang Jesus Dual Nature Vlog nga naa sa YouTube channel. Ubos kini sa atong tulumanon nga ang yanong mga pulong. Okay, sa ako radio ministry na ako na. Og kini nga mga akong mga gipaambit kaninyo ni kada ambit pagpaambit na ako ninyo, kini ang mga doktrina ani mahitungod sa universalismo nga ang buti pasabot ang tanang tao maluwas pohon. Gawas lamang ang yawa o ang iyang kinaiya nga daotan nga gipaambit nga rikang adan nga atong na-inherit o kana mao ang sala. Mao ra na igsuon ko ang malagpot ngadto sa gitawag nila nga linaw nga kalayo nga metaphor na dili na ingon nga literal. So aron dili ta magdugay mga igsuon ko, ang akong ipaambit kaninyo mao kini nga ang maayong balita. Unsa pa gayud ang maayong balita? Daga na nagwali karon madungog ninyo, dili ka ang ilang giwali nga maayong balita, murag dili man maayong balita kay kung di ka mo tuo, ay wala nga impierno ka antos ka didto. Ang makaluluoy pa gyud kay pati yabaon hantod dito sa impierno nga kalayo, murag ka nagibarbecue. Pero igsuon ko dili na tinuod nga maayong balita. Pero karon, ako ipambit kaninyo kung unsa gayud ang maayong balita. Og nga ang tanan tao maluwas pon, pero duha ka klase ang tao po ha. Ang kadtong mga magtotoo nga matinud-anon, mauray makasulod sa gingarian. Ang kadtong mga tao nga gipagabatya ni Kristo dito sa krus ay wala nito'y kondisyon. Amen? Okay, wala ba? Ato na yung tas kang Pablo sinulat, ngadto sa 1 Corinto 15, sa Korintihanon nga iglesia, iyang gisulatan si Pablo sa mga magtotoo. Ug wala ni sulata igsuon ko ni Pablo ngadto sa mga dili magtotoo. Kanato ra nga magtotoo igsuon ko. Okay. Unsa ba gyud ang maayong balita? Ato ning basahon. Okay. Ato ning komentaristuhan ni komentaristuhan nato igsuon ko kay komentarista ko kutob sa bersikulo 1 aning 1 Corinto 15 ngadto sa mga 28 busa ato ning paspasan pagkomentaryo. Okay, dili magsugod nag-ingon si Pablo sa iyang sulat, mga igsoon pahimonumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung tapaw lamang ang inyong pagtuo. Na, Brad Lando, unsa man nimo na pag-ingon ani nga murag naa man ni kondisyon. Kondisyon ang pagkay kung ingon nga mutuo ka apan tapaw ra ang imong pagtuo, ay na dili gyud ka maluwas. Mao man ing na dinhi ingon ka universalist ka, maluwas ang tanang tawo. Okay? Ipadayon nato kung unsa bagyo ni maayong balita. Mao naman ang among ginatuuhan. Kay kung putlon lang ninyo diha mao ra lang ninyo. Pero ipadayon nato kay komentarista ta diha. Kay ngano man na balikan nato ang verse 3. Padayon na sa bersikulo 3. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Mao ning mayong balita, gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanaw sumala
sa naisulat sa kasulatan. Di man ang mayong balita, namatay, gilubong, og nabanhaw. Okay? Sumala sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro, ugo niya ngadto sa 12 ka mga apostoles, ugo niya sa usa kay gayon. Nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod o kadaghanan gani kanila buhi pa. O niya nagpakita siya kang Santiago og sa tanan mga apostoles. Kung imo ni padayon dinala nato apil na siya sa katapusan, apil na siya. O sige, ato na lang padayon. Sa katapusan nagpakita sa siya kana ako bisan tod ako sama sa usa ka nga natawo sa dili husto sa nga panahon. Kay ako ang labing ubos sa tanan mga apostoles ug dili gani ako angay tawgong apostol kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apang pinaagi sa grasya nahimo akong ingon niini ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw ako labaw hinuon akong naghago kaysa ubang mga apostoles ug kini dili bunga sa akong paningkamot kun dili sa grasya sa Dios nga ania kanako busa dili mahinungdanon kung ang akong kung ako ang nagwali o sila ang mahinungdanon mao nga kami nagwali o kamo mituo. So igsoon ko ato nang komentaryohan kaya kung ipasagpaspas nga buti pasabot ni nga ang maayong balita mutuo kayo ka igsoon ko nga namatay si Kristo gilubong ug namatay may tungod sa atong sala. Sa atong pangipakamatyan ni Kristo igsoon ko ang atong sala og ang gani ang pagkamatay ni Kristo dito sa krus. Dili lang kanato nga magtato, kundi tanan tao. Utanawa. Kung ako mong pangutanon karon sa namatay si sa unsang pagkamatay ni Kristo, ang magtotoo ra ba ang gipakamatyan o ang tanang tao? Ang labing tinuod tanang tao na igsuon ko. So atong kaya ako iproba ngadto sa unahan nga tanang tao dili lang kay ang gipakamatyan ni Kristo nga ang katuramang mga magtotoo. Nga mao na sa introduction nga iyang gisulatan nga dili gyud kinahanglan lig-on gyud nami yung pagtuo dili tapaw. Okay. Padayon kita sa bersikulo 12. Kay ang mensahe nga nag-ingon man kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw, nang balita. Unsa man pag-ingon sa pipila ka ninyo nga ang mga patay dili banhaon. Tanawa. Kay naman goy sa unang panahon na gani sa ilang panahon nga ingon nga wala mabanhaw si Kristo labi ng Judaismo nga reliyon, di ba? Nga pagkabanhaw ni Kristo kay katong mga nagbantay nga sundalo ilang gitagaan og kwarta kay mga takasaksi nga wala na dito nabanhaw to. Ayaw gitagaan nila kwarto nga nila nga gipalabnag nila ang dautan balita na nga wala mabanhaw. Okay. So napipila kanila nga mituon kumbaga sa karon fake news. Murag na ay mga vlogger na to. Nga mga political vlogger kasagaran mga fake news. Basta fake news nga dagang gyapon ang mutuo. Pero kini dili ni fake news kini ako kay maayong balita Pero kung ang ilang gipangwali igsuon ko kay mulangoy ka sa impyerno dili to maayong balita kadto fake news. O kung wala dalawa balikan nato ang kaya ang mensahe nga nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw unsa man pag-ingon sa pipila ka ninyo nga ang mga patay dili banhawon. O kung wala banhaw si Kristo kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Uyala tanawa kung wala banhaw nan kawang lang ilang pagwali o kawang ang pagtuo. So importante mao nang mayong balita gayon nga nabanhaw og namatay yun. Kay kung wala mamatay si Kristo nan wala di ay pagkamatay kita ang atong sala. Karon kay namatay siya sa ato pagkamatay niya ang tanang tao igsuon ko namatay sa espiritu gyapon kay kita bisan buhay kita naginawa kita igsuon pagkasala ni Adan patay kita sa espiritu. Busa si Kristo pagpakamatay gipakamatyan niya ang tanang tao kay puhon mabanhaw puhon. Mao nang buti pasabot. Bisan kita buhay pa
ang mga dili magtotoo bisan pa buhi na ginawa patay na sa espiritu kung dili magtotoo. Pero kita kung mutuo kita igsuon ko kang Kristo, kita ang buhi sa espirituhanon nga kahimtang. Amen. Ingon na kay born again kita. Okay? Og gipuy-an kita sa Espiritu Santo nga nagpuyo diri kanato. Og nausa kita sa Espiritu ni Kristo. Pagkabanaw ni Kristo ang tanan mga magtutugikan sa Old Testament nga mga mataro nga hantod sa karon, hantod pa sa maabot ha, nga mao na magsige nagkabanaw sa Espiritu nga naglingkod dito sa langit. Okay, naghari uban ni Kristo dito sa kalangitan, mabasa sa Epeso 2:6. So sa espirituhan nga kahimtang ana kita sa langit nga kahimtang. Okay? Na ana kita. Pero sa physical nga kahimtang ay pareha kita sa tanang tao nga gipakamatang kay niya pa man kita sa lawas nato nga madunuton nga makasasala. Amen. Sa ato pabisan unsaon nato buhat og matarong nan igsuon ko dili kita makaperpekto. Kung mubuhat kita og mga matarong dili kita maperpekto kay niya pa kita. Duha ka klase ang mga Kristiyano, duha ka klase ang naa kanato. Ang atong daan pagkatao nga ipakamatyan ni Kristo, wala manawala kay niya pamanta. Pero nang bagong tao na og kining duha nag-away kini sa sulod nato. Amen. Kung mupatuyan kita sa ato ang mga buhat nga dautan, iya na sa Espiritu Santo sa dautan kanang human nature sala nga naa nato. Kung magbuhat kitag mataro, ayaw ingna nga ako nagud na. Buhat po na sa Espiritu Santo nga naa kanato. Amen. Ingon na igsuon ko ang og grasya. Ang grasya dili atong buhat kung dili buhat ni Kristo. Amen. Nga naa sa sulod nato. Daghang teksto ana igsuon ko nga naa sa Biblia. O kung wala ba na si Kristo, kawang lang lamang ang among giwali, o kawang usab ang inyong pagtuo. O labaw pa niya na kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhaon, matuod man nga dili, ang mga patay dili banhaon, masayra nga bakak ang among sulti, may tungod sa Dios kay nagingon man kami nga gibanaw niya si Kristo apan wala di ay banawa. Wala di ay. Sa tapa fake news. Pero kini dili fake news ha. O kung dili banawon ang mga patay, wala usab banawa si Kristo. Ang tanawa. Kay kinahanglan yun ka ebidensya to nga nabanaw. Kay kung wala mabanaw si Kristo, nakawang lamang ang atong pagtuo. Dili di ay kita mabanaw. Amen. Mao to ebidensya nga mabanaw pohon. Mao to ebidensya, mao nang good news. Mayong balita kay mabanaw kitang tanan. Amen. Okay. Padayon ta. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kay sa to pa sila nga dani ibang tanan nga mga tao igsuon ko nga gikan dito labi na mga matarong igsuon ko nga mga pinili sa Dios madayonan sila. Wala na sila ang mga magtotoo, ang mga apostoles ba nga gipang patay naapa karon wala pa dito sa langit ingon nga naglingaw-lingaw. Sa espirituhan nga kahimtang lagi atuan na sila. Pero wala ingon nga naglingaw-lingaw. Okay, sama sa kong giingon wala sambingay na dili na literal. Amen. Di mao na nga dili na literal. Okay. Apan ang tinuod nga mao nga gibanaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhaon usab. Mao nang mayong balita. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo. Okay. Moabot usab ang pagkabanaw pinaagi sa usa ka tawo. Tanawa? Kay ingon nga nangamatay ang tanan mga tawo tungod sa ilang pagkayusa kang adan. Banhaon usab ang tanan tungod sa ilang pagkayusa kang Kristo. Sa to pagkasala ni Adan, tanan tawo nangamatay. Okay? Apan pag-abot ni Kristo, iya mang gipakamatyan ng mga tao, nan ang tanan usab mga banhaw. Amen. Mao na kay nausa kita kang Adan sa kamatayon og nausa usab kita tanan sa pagkabanhaw. Amen. Pero ang first fruits, ang mga magtuto mao unang nga nabanhaw, first fruits. Apan ang mga puhon pagbalik na ang tanan tao na. Amen. Maayong na ang buti pasabot ang tanan tao. Okay? Apan ang pagkabanaw sa matag usa himuon sa sung hanay
si Kristo una sa tanan, unya musunod katong iya ni Kristo, inig-abot na niya. Mao na nga akong gingon. Una nga tanan, kung ato ka sa English ni nga translation na, first fruits. Kita'y una nga banahon, kita'y una nga sugat kang Kristo pagbanaw. Okay. Kau man, dili kay ingon mo magtutag langit pagbalik ni Kristo. Kau man pag-ari diri ana, kay tanan banahon, ang uban banahon usab. Ang tanan tao na, pag ani niya, banahon dayon. Pag banaw ana igsuon ko, kita raman ang pareha kang Kristo nga glorified bodies. Pero kadtong uban nga mga nabanaw nga tanan tao, tanan religion, dili magtotoo, mga buang baon sa niya, ay mabanaw sila sa bagong lawas. Karon kung nabanaw ang bagong lawas, naunsa man ang ilang pagkatao, makasasala ba gihapon sila? Dili na mga igsuon ko. Kaya ang sala igsuon ko nga naa sa lawas nato, sa buhi pa kita, nga niya pata, na buti ba sabot, nadugta na. Na pagkadugta na, gibagong lawas na, asa naman ang sala? Ay wala na. Mao na nga igsuon ko nga, ang mga magtutuog, dili magtutuog, parihara na nag-antos tungod sa sala. Okay? Amen? Mao na ang buti pa sabot ani nga, bisan unsa kadautan nimo nga tao, pagkabanaw nimo, igsuon ko, tarong na ka. Mapariha na ka kangadan nga lawas sa nga inosente sa panahon sa pagbuhat sa Dios. Ato pa na restore ang buti pa sabot niya. Mao igsuon ko ang maayong balita. Unya mo abot ang katapusan ug buntogon ni Kristo ang tanan pangulo, mga otoridad ug mga kagamanan. Mao na ni. Unsa man yung mga kagamanan ang naghari ba diri sa mga gobyerno aning kagamanan? Dili igsuon ko ang nagpaluyuan ni mga politiko nga naghari, mga presidente, mga unsa diha, mauna na nagubot na hapit na mag World War III, ang nagpaluyuan ang demonyo. Igsuon ko, dili na ang tao. Kay mga biktima na ang tao, igsuon ni Satanas. So, ang kontra sa Ginoo, dili ang tao, kung dili ang nagdumala ni ining panggobyerno nato nga dautan nga kalibutan. Si Satanas pa man ang Diyos ni ining kalibutan, dagang mga tekstuan na igsuon ko. So, mauna nga naapoy sinulat dito sa episode 12, nga nagingon, nga wala kita makigbatok sa tao kung dili ana sa kagamhanan kini mga nga gisgutan diri. Mao ni siyang mao nang palagputon ug mao na ang dili maluwas. Tanawa, giwali ba na sa inyong mga pastor? Nagkadungog ba mo ang mga wali sa mga pare o unsa na diha? Igsoon ko, makadungan lang ninyo nga sama nako universalist. Ang uban nga mga nga naana ko universalist mo na sobrahan pod. Kaya apil na pod ang yawa nga maluwas, wala magisguwala diri sa Biblia nga iapil ang yawa nga maluwas. Nasayo pra sila sa pag-interpret sa Biblia. Okay? Sama ninyo nga nabiktima sa mga fake news. Sa dili maayong balita. Kay kinahanglan nga maghari si Kristo tanang hantod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon niya sila nga mga tumbanan. Bueno, mga igsoon ko kay mga biktima naman kita tungod sa nga niya pamanta sa lawas sa yawa og siyempre kung magkasasala ka igsoon ko ay kontra gyud ta sa Ginoo. Tanawa? Pero kung mawala na nga to ang kanang atong lawas na bago na dili na ta kaaway sa Ginoo. Amigo na ta sa Ginoo, di ba? Amen. Bisan sa kabuang nimo. So buti pa sabutan ni kanang hantod ko no mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga mga tumbanan. Kita na igsuon ko nga mga tao. Kanang mga tao nga tumbanan, buti pa sabutan na wala tumbi. Sa ato pa ang kadtong mga naluwas pohon nga tanan reliyon, ang tanan nga mga backslider nga mga wala kasulod sa gingharian, kaya ang pagsulod sa gingharian na ay kondisyon na kay mahimo na silang hari ug pari. Kita igsoon mahimo kitang hari ug pari ug uban kita kang Kristo sa paghari sa kalibutan. So kining mga tao kinsa may atong pagharian ay kining mga tao himuon nato nga tumbanan. Ang kining gitawag nga apostol tumbanan, harian nato. Kita nga mga
matinudanon kang Kristo kung nagpabilin gyud sa pagtuo, tanawa kanang gingon dili tapaw nga pagtuo ha. Mao nang gingon ni Pablo sa introduction, kinanglan nga dili tapaw nga atong pagtuo, sa ato pa dili ta mo backslide. Nanatay ganti. Unsa may atong ganti igsoon ko? Mao kana ang metaphor nga gitawag nato mga purong-purong di hari kita. Oh, kay si Kristo hari maghari ug maghari kita uban ni Kristo. Amen. At nakawal lagi. Kaya na sa 27, kay ang kasulatan nagingon himuon sa Dios ang tanan butang nga iyang tumbanan. Pero tanan butang dili ni igsuon ko ha. Dili ni igsuon ko nga butang nga iyang tumbanan. Sama sa ko mga tawo kini nga atong pagharian ang buti pasabot ning pastol tumbanan. Okay? Himuon hinoon klaro kaayo nga niini nga wala mahilakip ang Dios nga nagbuhat aron ang tanang butang mahimong tumbanan ni Kristo. Tanato ha, kanang pagharian ni Kristo ang tanang tao pero walay labot ang Dios. Kay ngano nga walay labot si Kristo ang Dios. Apan sa diyang ang tanan butang na ilalom na sa pagmando ni Kristo tanawa, klaro kayo nga dili tumban. Mahimong ilalom sa pagmando ni Kristo. O tanong kaklaro na siya mismo ang anak mapailalom sa paghari sa Dios ug ang Dios maoy nagbuhat aron ang tanan mailalom sa pagmando ni Kristo. Si Kristo nagpailalom sa pagmando sa Dios aron ang Dios maoy naghari sa tanan sa hingpit gayon. Buti pasabot pagkauman paghari ni Kristo sa tanan na luwas na wala na ang kamatayon, nalagpot na mga yawa tanan nabuntog na ang kamatayon. Sa to pa wala na kamatayon. So ihatag sa Dios, ihatag ni Kristo, isubmiter ni Kristo ngadto sa iyang amahan ang gingharian og ang amahan na maoy maghari kanatong tanan. Harian na ubos usab si Kristo sa paghari. Harian si Kristo. Sa to pa ang amahan maoy labaw sa nga tanan. Amen. Og mao na nang nasayop ang mga gitawag nga mga oneness. Nga ang ilang pagto nga si Kristo ang Dios mao si Kristo mao ang anak si Kristo og mao ang espiritu usab og mao usab gihapon ang ama na. Naunsa naman ang tao na kayang labing tinud kay Trinitarian kita aron ka makasabot labi na ning bersikulo nga katapusan nga pag-ingon nga isubmiter ni Kristo ang ama klaro kayo nga lahi ang ama lahi ang anak. Amen. Og kana igsuon ko diri lang ako kutob ining akong paambit kaninyo ato i-recap ang akong buti pasabot ang kaniya nga akong giprove igsuon ko nga mao ning akong giwali nga maayong balita. Si Kristo namatay, siya naban og gilubong og nabanhaw. Og ang tanan tao pon pagkabanhaw igsuon ko tanawa duha ka klase ang tao pohon. Ang katong matinud-anon makasulod sa gingharian as a reward na ay ganti kang maghari uban ni Kristo og atong pagharian ang tanan tao nga gipakamatyan dito sa krus. Ato pa duha ka klase pohon ang tao nga maluwas og sa katapusan mao nang dito sumiter ni Kristo ang gingharian ngadto sa amahan og pagharian kitang tanan sa amahan og walay bisa usa nga natawo nining kalibutan na igsuon ko nga dili maluwas igsuon ko gawas lamang igsuon ko ang yawa nga nagdala igsuon ko nga kinaiya nga gipaambit kang Adan nga mao ang sala. So maura na igsuon ko ang malagpot dili gayud ang tao. Nan kana ang akong giingon nga maayong balita. Kini si Brad Lando Ligaspi manamilit sa pag-ingon. Daghang salamat sa inyo.